Ani. Tay na kaani. Terus kemudian sulat. Sulat. Sakto na nabay. Sakto na nabay. Sakto na nabay. Asa ka? Intaon Marimar! How good is this? This cannot be. Just for Santo. Just for Santo. Pangaon na mo! Pakanon na mo! Pagkakalupon, huwag kay bugak! Ang bahaw di ay! Orot na ay! Malay na lang, Dad! Ala, sige! Kapalay na lang! Totske! Marika! Elio! Ay pagluhag! Okay na? Okay na pa. Putang ilan nag-iskinol. Okay ra ka? Sakit? Ay pag-apil-apil dia. May kay kamu acting, Choy. Dahil dyan. Ayo. Indog. Pagdali. Takol. Pagdali! Ay! May kay kang pagdilip, no? Choy? Leisha! Atras! Suka na ning bataan eh.
Believe kiko ninyo! Mga warriors gan mo! Warriors! Ay, nako. Uwian na ka. Ganahan ka? Ah, ala, hambak! Tupan! Bad bread. Punong sa! Astang usa ka pihag nimo. Tua ay. Nilayat kay di ka po'y man sa kasos kawajan. Ako na lang ipasagdan. Sigurado ka. Dagway pa lang nimo daan wa ko'y makitang kamatuoran. Busa ayaw kog makaki. Mag. Sa sunod, ako ang mumandar. Tana, pabaruga na ng bihag. Andam na, kay madlakaw na! Ayay! Barog nagwapo. Ang atos sa grabing pagpalabas-labas si Patsyo ug ang iyang katribo sa mga kamot ni Humphrey Bugoy. At sa wala dabang, ibihag sa tribo Afro ang mga bangis ng ulo sa City Hall o ang tribo Wakwa. Asa sila tadya o kung ibihag sila. Maunit pangutalang at dilit matamadon dahil may sumpay pa ang atong tulumanon. Usa ang atagi ang laing sumpay ng atong sugilanon. Patso! Ang pagdiitang iyong buhay! They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me